Are you ready, kids? Dili kayo dangog gare. Dili siya dangog. Dangog po dare. Kanan. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Madong ikaw sa Antikera po sa doon. Nadayon na kita akong pagkakas. Wala nadayon kaya naguban ng motor. And karon ang ulam na ng motor. Dilit na niya mong motor ang magigamit. Motor ni sa kampanya. Smash na gigamit na mga motor doon. So na may karon dakit sa mangga na dito may gikatantos pang sila. Na ng mga bata is gibilan na namo sa balay pabantayan ako dati. Ako mo patanawon sa mga makaigsunan nga natin. Pero siyempre magsimpa kaya sa magana. So muna na siya ang sudunon guys padong sa atong muna siya agianan padong atong balay sa mga kaigsunan nga na diri. Antikira na din no. Antikira na ni siya barangay Busaw. Ay sa man eh. Barangay Busaw. Anya mo na siya ang agianan diri ari. Ladyo pa na siya tunahan na tong kaan tong ilang balay gyud. Diya kay gawan man gabi mo nang medyo lapok. Na lapok. Diya kung masimba sila guys, mo may lang agian. My goodness. Lapok ka kayo. Kung magsimba sila de. Kung simba sila. Guys, overflow man. Uy, ginuok ko. So, nagsapa din sa kilid guys na agagyanan sa tela kuka. Overflow. Uwan, agagyanan, matabunan ang agyanan sa sapa. Hala, dili kita kaagyan eh. Ay, pero tingko suga. Dahil siya guys. So mo na siya ang agianan padung didto mulabang tad sa didto. Galing lang ka dita kalabang kay Kusog kayo no? Kusog kayo. Sure ka di? Ha? Adagan ang age? Basa sa batasan eh. Silukon. Piping kusuga gid o kana kita pinakakusuga no. Kusog kayo. Wow. Labay jadi ay. Kalabay ra atong kuan. Gusto mo kuyaw kay magyan kay magi pamikuan nga nang ana tapak. Giyon gyud bisag tapak giyon para lang makabot ang pulong sa Ginoo no. Sabi na mong di kaagyag motor, nakaagir naman di ay. So, karon padayon na may atas unahan. Layo-layo pagyapon. Layo-layo pagkamay. Atong sa paagay, atas na mga liko. Atong sa mga laba, atong mga una na mong atoon na mo sa unahan. Ana sila mga laba. Kuan, maliko, Bakasan, Manila, Ladyo. Ladyo kayo. Ako mga tanawan. Agyanan untol-untol sana agyanan dire kabatuan. Indot mo dire kay kuan. Kahoy. Fresh kaya ang palibot. Para untol-untol. Ganito bungo na pod. Ano siya bukid sa Antikira. Na itong bungo na po itong ason. Santo Rosario. Santo Rosario de ganun eh. Barangay
barangay de. Barangay Santo Rosario. Antikira Bohol. Oh, nice kayo. Ito nga son. Wow! Lapok. Nandiyan mo ni ang ilang elementary ka rin. Nakita rin yung color orange ka na. Mo ni ang elementary school. Rosario. Napadi ang agianan. Tungasan pag ginikayo. Kung katong motor nga dako among dadon dire ambot lang makatungas ba to? Katungas to be? Katungas di gyapon. Wala to, mapaong kayo. Pero lisod lang to siya guys kay mapaong ragkalit. Anjag mapaong gusto nga tunga na mura. Mo na siya kagianan. Mura na siya kagianan sa Pilar. Bugnaw pag jo dire. Oops. Kadire mura kay Nasman Pit Pares kay tungod sa katugnaw. Ay kay kahoy. Dalan kay naligo sa tapak ganiha. Dool na lang ta aning upload lagi kani sa kaning balaya pod kana apil na sila mga tiguang na tagi nagkuha na to budyo aray mo ni kagianan dito oh. Kuya kayo. Oops. Naginay. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Wow. Hinanan dyan maghinay kumawagi dito kay naibakilid food. Mana nasod na ta. Gianan. Ayaw nga po. Oops. Oops. Okay. Paniro. Nabutan ta. Siya guys. Puto ka dire. Ano siyang kaning balayang nasa akong likod. Mo ni usa sa balay sa mga tigsimba po sa church. Yan nasa likod tong adata sa likod, adata mag fellowship. So padung nami ata ubos de. Kaya ta mo sa babaw. Ang ilang negosyo diri guys, negosyo nila ni kay kawayan. Magamas lag mga lingkuranan, katre nga gama sa kawayan. So ato na ta. Ay, tao de. Ay, hinaw ko. Sa. Gitu. Okay. Mana ilang business oh. Mana business lang ng mga kabayan. Ako age. Samot talaga age. Mo nila negosyo nga mga kuan. Lingkuranan. La kuyaw di oh. Na kuyaw kadto. Mo lang business ani. Mga kawayan.
Mga lingkuranan, mga kawayan na kiskisan. Nice na kailang saog. Sa una di pa na siya tiles. Kuan pa na siya simento rabi no. Karon tiles na. Mo nilang kuan oh. Hubo sa kong sod ko. Mas bilyang kahubo. Nice lang katre. Ano lang balay. Ani ta magtigom. Wagoy bahay. Pag-ibig. Bakit di tayo siya kayo nag-ibig? Si nanay. Makabalik ko dili. Nice. Si Ayo ang nabuak. Di lagi siya murag mo focus di. Hindi siya. Mo to murag hanap ito itong sapa. Padumi mo uli. Nice like ako. Ayan, diligan lang sa para kuan no. Para sa lingkuranan. Hi, Day. Padung na may mahulay. Padung na may manguli, guys. On our way home. Tapos sa Muliang, wala lang balay sa... Video na siya. Nandito kalubihan na niyo. Kalubihan. Kawan pa na mo siya. Ito. Nanay day. Siya. Ano siya, agyanan guys, padulong sa ay saan Rosario nito. Ano siya nga sapa ako sa kahit. Napajibitay-bitay ito. Are you ready, kids? Dili kayo dangog are. Dili siya dangog. Dangog po dali. Kanan. Success! Nindot dito guys kay kung gusto ka magpahinlog sakyanan o motor, libreng tubig kaya bunda magtubig na may sapa. Hindi na ako problema. Para sa tagbilaran kaya maghugog ko mag-5 para maka-washing kasi mong motor. Dito wala na 5, dito lang tubig. Padong nami manguli, nahuman nami dito sa pagsimba dito sa uban sa makaigsunan na dito sa Antiquera sa Muliang. We're going home to Dawis kay dito sa Dawis na napod may mga bata nga napod ng mga bata dito naghuwat kay mag-Bible study lagi mi. Paningamutan na mo nga makauli mig sayo. Mga 30 minutes sa siguro ang mga 30 minutes sa siguro ang biyahe gikan dire padung sa Dawis. So salamat sa inyong pagtanaw ni nga video. Ako lang i-vlog po nung makabot namin dito. Update lang muna ko inya. So guys, naami karon sa underground char. Ani sa opisina nila trabahoan nila. At then amo nang giuli ang motor sa company. O amo nang kuha ng among motor nga gibilin. Kaya muli namin sa Dawis. So ani siya? Ani ang ilang office guys. Dapit sa PMI na siya. Atbang sa Tavers. Nakita niyo ang Tavers na. So, atbang sa Tavers na ilang office. Nasa ibabaw ilang office. Wala, oh. Okay.
Makitang gudhan. Ano dito ang gudhan. So, tapos niya. Okay, madto na may sa Lawis. Nagpalit siya pan para sa snack sa mga bata. Obvious vape shop. Ang pan. So guys, kibati na kong katugon. Tigabi naman po. And dana mga bata dire, dara sila. Nya. Oh, kay kawanon man. Nadagom na siya, dako kay dagom, kilat pa jud og dugdog. So siguro di sa siro mag-study ron kay para dili ko mawanan ma-sunday sa uwan ang mga bata. So salamat sa inyong pagtanaw ning video guys, and God bless inyong tanan, ang amping mo kanunay, and ayaw mo kalimot sa pag-ampo. Dalig sa Ginoo sa tanan yung mga problema. Pwede man pod. Bye!